Minahal nga mga igsuon, sa miaging semana atong gisgutan ang pagpugong sa mga buhat sa lawas, labi na ang baba. Usa sa mga pulong nga angay natong likayan mao ang bakak, walay pulos nga tubag, mga joke, balbal nga sinultian, bastos nga mga pulong ug pagpanunglo. Ang pagpamakak naglakip usab sa pagpalabi sa istorya, patago nga mga detalye ug paghukom sa uban sumala sa atong kaugalingong pananaw. Kini tanan nagbaliko sa kamatuoran. Kung atong isalikoy kining mga batasan ug limpyuhan ang atong mga kasing-kasing, makabaton kita og baba nga matuod-anon ug makapahimuot sa Dios. Karong adlaw magpadayon kita sa pagisgot bahin sa mga joke, balbal nga mga sinultian ug mga bastos nga pulong. Ang mga joke kasagaran nagpalabi og naglibog sa kamatuoran ug makapahimo sa usa ka tawo nga dili kasaligan. Dili kini angay alang sa mga anak sa balaang Dios. Ang balbal nga sinultian ug bastos nga pulong bisan og uso nagdani kanato pagbalik sa kalibutan. Bisan pa og kini ipamulong nga walay daotang tuyo, ang mga tawo nagtinguha nga mapareha sa Ginoo, kinahanglan mulikay niini. Seryoso usab ang pagpanunglo. Karon ang pag-abuso pinaagi sa pulong nakaapekto sa mga estudyante ug mga hamtong. Ang malisyosong mga komento makapasakit pag-ayo ug usahay moresulta pagani sa pagpakamatay. Ang Mateo kapitulo 5 bersikulo 22 nagsulti, "Apan ako magaingon kaninyo nga ang matag usa nga nasuko batok sa iyang igsuon, takos nga ikatugyan sa kalayo sa impyerno." Ang mga pulong sama sa raka ug buang nagdala og lawom nga insulto ug daotang kahulugan. Sa Santiago kapitulo 3 bersikulo 10 hangtod sa 11, ang mga pagpasalamat ug pagtunglo mugula sa maurang baba. Dili mahimo nga magikan sa usa lamang katubod ang tab-ang ug ang parat nga tubig. Kung daotan ang atong mga pulong mababag ang atong mga pag-ampo. Si Jesus miingon sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 36, "Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom ang matag usa ka tawo mohatag unya og husay sa matag walay pulos nga pulong nga iyang gisulti. Apan kung motinud-anay kita og paginusol, pasayloan kita sa Dios, bisan pa kinahanglan natong hinumduman ang mga Israelinhon bisan pa nga sila nakakita sa mga milagro sa Dios, nagreklamo og nangamatay sa kamingawan." Si Esau nawadan siyang katungod sa kamagulangan tungod sa walay hinungdan nga mga pulong. Si Jepta pinaagi sa usa ka padalos-dalos nga saad nawadan siyang anak nga babae. Ang mga pulong adunay resulta, apan ang mga pulong usa makahatag og kinabuhi. Ang malamong mga pulong ni Abigail nakaluwas siyang panimalay og nakadaog sa pabor ni David. Ang husto nga pag-ila ni Pedro nagdala og panalangin. Usa ka husto nga pulong makaluwas og kinabuhi ug makaabli sa dalan paingon sa panalangin. Busa magmatngon kita sa atong mga pulong, mulikay sa mga pulong nga makadaot ug mamulong sa mga pulong nga naghatag og kinabuhi. Ang sangputanan sa bisan unsang kahimtang kasagaran mag-agad kung positibo o negatibo ba ang atong mga pulong. Mga kinahanglan nga mogamit kita og mga pulong sa kamatuoran, mga pulong nga maayo ug mapuslanon. Ang Efeso kapitulo 4 bersikulo 29 nag-ingon, "Ayaw pagpagula og daotan nga pulong gikan sa imong baba, kundi pulong nga makatabang sa pagpanghimo og maghatag og grasya sa mga mamati." Kini mga pulong nga maong nagtukod ug naghatag og kinabuhi. Si Moises usa ka gamhanang ehemplo. Bisan pa nga ang mga Israelinhon kanunay nagreklamo og nakasala, siya miampo alang kanila uban sa gugma. Sa Números kapitulo 12 bersikulo 3 atong makita nga si Moises mapainubsanon kaayo. O bisan pa nga andam na ang Dios sa paglaglag sa Israel, si Moises miampo. Diha sa Exodo kapitulo 32 bersikulo 32 nga, "Apan basayloain tawon sila sa ilang mga sala. Kung dili ka makapasaylo kanila, papasa ang sa imong listahan ang akong ngalan." Bisan pa nga siya gibunoangan, nagampo gihapon siya gikan sa kasing-kasing nga puno sa gugma. Nagpakita sa katahom sa pag-ampo nga nagluwas. Gipakita usab ni Esteban ang maong kasing-kasing. Bisan samtang siya gibato, siya nagampo, Ginoo ayaw ipahamtang kanila ang kini nga sala. Ang usa ka tawo nga puno sa gugma ug pagkamaayo mosulti og maanindot nga mga pulong sa natural nga paagi. Dili depende sa kahimtang, bisan sa pagsaway ilang ang mga pulong magpabiling tabang ug mahigalaon.
Kini nagpakita sa usa ka kasing-kasing nga walay daotan kun dili puno sa gugma. Kini nga klase nga kasing-kasing ang gipangay sa Dios. Kay ang Lucas kapitulo 6 bersikulo 45 nag-ingon, ang iyang baba nagsulti sa unsa ang naa sa iyang kasing-kasing. Busa dili lang igo ang atong bantayan ang atong baba, kinahanglan natong limpyuhan ang atong mga kasing-kasing. Ang unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 1 nag-ingon, mahimo nga makasulti ako sa pinulungan sa mga tao ug bisan sa mga anghel, apan kung wala ako'y gugma samara ako sa saba nga agong ug sa piyang-piya nga nagtagingting. Kinahanglan nga ang pulong motungha gikan sa usa ka kasing-kasing nga puno sa gugma. Usa pa kamatang sa mapuslanong pagpamulong mao ang positibo nga pagsugid sa pagtuo. Kung magsulti kita og negatibo, kasagaran lisod ang kahimtang. Ang positibo puno sa pagtuo nga mga pulong makausab sa dagan sa kahimtang. Sa Números kapitulo 13 hangtod sa 14, ang napulo ka mga espiya may balik human sa pagsusi sa Kanaan og nagdala og kahadlok og pagkadiskumpiyansa. Sa Números kapitulo 13 bersikulo 28 hangtod sa 29 sila nag-ingon, ang mga tao kusgan ug ang mga syudad dako og lig-on ug nakakita kami sa mga kaliwatan ni anak didto. Ang ilang taho makapaluya sa katawan. Sa mga Números kapitulo 13 bersikulo 31 hangtod sa 33 usab, dili kita makasulong bato kanila. Sila kusgan kaayo, nahimo kitang sama sa mga tipak sa ilang mga pananaw. Tungod niini napukan ang espiritu sa katawan. Sa mga Números kapitulo 14 bersikulo 1 hangtod sa 4, atong makita nga naghilak ang tibuok katilingban. Nagreklamo og nag-ingon, hinaot paunta na matay na lang kami sa Ehipto, mubalik na lang ta sa Ehipto. Apan si Caleb uban sa lahi nga espiritu mihatag og positibo og puno nga pagtuo nga pagsugid. Nagpakita nga ang pagtuo og positibo nga mga pulong nagdala og panalangin, samtang ang negatibo nagdala og kapiltihan. Busa pilion nato ang mga pulong nga nag-ayo, nagtukod og nagpakita sa tinuod nga mga pagtuo, mga pulong nga mugula gikan sa kasing-kasing nga puno sa gugma sa Dios. Sa Números kapitulo 14 bersikulo 6 hangtod sa 9, si Josue ug si Caleb nga maoy usa sa mga espiya sa yuta nagisi sa ilang mga sininag mipahayag. Ang yuta hilabihan ka maayo. Kung ang Ginoo malipay kanato, dadon niya kita niining yutaa. Apan ayaw kamo pagrebelde batok sa Dios, ang Ginoo naguban kanato, ayaw kahadlok kanila. Bisan pa nga ilang nakita ang samang yuta sama sa ubang mga espiya, lahi ang ilang gisulti. Tungod kay sila adunay pagtuo. Ang uban nga walay pagtuo nakakita lamang og mga babag nga nag-ingon nga sila magahiganti og kita sama sa mga tipak. Si Josue ug si Caleb misalig sa Dios, miingon kung ang Ginoo malipay kanato, nga napakita nga pagpalipay sa Dios ang nagdala og kadaugan. Ang ilang positibong pagsugid nagdala kanila sa Kanaan, samtang ang ubang unang henerasyon nangamatay sa kamingawan. Kini ma-apply usab kanato karon sa atong panaw paingon sa langit. Kung mutuo kita sa atong gamhanan nga Dios ug mosalig sa pagpakig-ampo ni Kristo alang kanato, makadawat kita og kabag-uhan, kaayuhan og tubag sa atong mga pag-ampo. Apan ang negatibong mga pulong pagduduhaw kay magdala sa espiritual nga kapukan. Sama sa napulo ka espiya, kung mag-ingon kita dili kini mahimo, lisod kaayo dili nato kaya, mahulog kita sa bitik ni Satanas og kining mga pulong nga mahimong tinuod sa atong kinabuhi. Hinuon mamulong kita og mga pulong nga puno sa pagtuo, sama sa maayo ra ang tanan, makahimo kun niini ug ang tanang butang mahimong mahimo. Kining mga pulong nga mag-abli sa dalan paingon sa panalangin, sama sa nasinatian nila Josue ug Caleb. Adunay usab mga pulong nga nagtukod ug naghatag og kinabuhi sama sa ebanghelismo, dasig og pang-comfort. Si Jesus miingon sa Marcos kapitulo 1 bersikulo 38, mangadto kita sa silingang mga lungsod, kinahanglan sangyawon ko usab sila. Mianhi ako alang niining mga maong katuyuan. Si Pablo may pahayag usab sa unang Korinto kapitulo 9 bersikulo 16, alaot ako kung dili ako magsangyaw sa maayong balita. Mao nga magmalig-on kita sa pagpamulong sa mga pulong nga nagtudlo og pagtuo ug naghatag og kinabuhi. Sa Efeso kapitulo 6 bersikulo 19, ug alang usab kanako aron ang Dios maghatag kanako og mensahe sa akong pagwali ug aron sa walay ko kahadlok makasulti ako sa tinago sa maayong balita.
Ang ebanghelismo nagdala sa mga tawo ngadto sa walay katapusan nga kaluwasan. Usa kini sa labing kinabuhi ug mapaslanong mga pulong. Ang pagdasig pinaagi sa pulong sa Dios makapaligon sa mga tawo nga nagkinabuhi sa sala. Sama nga ang Hebreo Kapitulo 3 versikulo 13 nag-ingon, pag dinasigay hinuon kamo sa matag adlaw samtang may gitawag pa nga karong adlaw aron walay usa ka ninyo nga mahimong mas sinupakon tungod kay nalimbungan sa sala. O ang unang Tesalonica Kapitulo 2 versikulo 11 sama sa pagtagad sa usa ka amahan ngadto sa iyang mga anak. Kung magdasig kita, kinahanglan nga kinigikan sa gugma o kaluoy, dili tungod sa kasuko o kakapoy. Kung magsaway kita nga puno sa gugma o sa pagmando sa Espiritu Santo, adunay kabag-uhan bisan pa dili dayon. Ang panultihon Kapitulo 15 versikulo 23 nagsulti, ang usa ka tawo malipay sa hustong nga tubag ug maanindot ang pulong nga gipahayag sa hustong panahon. Busa magpuyo kita sa pagpamulong sa tukma ug angay nga mga pulong nga magtukod sa uban. Sa simbahan kinahanglan ni kaya nato ang mga pulong nga kalibutanon ug mag-focus sa kamatuoran, grasya ug pagdasig. Karong adlaw gisusi nato ang mapuslanong mga pulong kadtong naghatag og grasya, pagtuog kinabuhi. Apan ngano nga usay dili nato kanunay mapaambit kini. Ang Lucas Kapitulo 6 versikulo 45 nagpasabot, kay ang iyang baba nagsulti sa 11 anaas siyang kasing-kasing. Kung atong kasing-kasing puno sa mga butang sa kalibutan ng atong baba dili makapamulong og kamatuoran. Sama sa hugaw nga tuburan nga dili makapaguwa og limpyo nga tubig, ang hugaw nga kasing-kasing dili makapamunga og putli nga mga pulong. Aron makapamulong og maayong mga pulong kinahanglan nato limpyuhan ang atong mga kasing-kasing. Hinuan kini pinaagi sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Sama sa pagtantang sa kalawang, ang mga daotang pagbati kinahanglan tantangon pinaagi sa pagpuasa. Kung magbuot kita nga makabaton og maayong kasing-kasing ug mupadayon sa pag-ampo, moabot ang grasya sa Dios ug ang tabang sa Espiritu Santo. Iniglimpyo sa atong kasing-kasing magagawas kini og tamis nga tubig, mga pulong nga puno sa kamatuoran, grasya ug kinabuhi. Ang unang Juan Kapitulo 3 versikulo 18 nagingon, ayaw pagigugma pinaagi sa pulong o pinalungan lamang kundili pinaagi sa buhat ug sa kamatuoran. Kung husto ang kasing-kasing mahimong manindot ug matinud-anon ang atong mga pulong ug binuhatan. Sa sunod nga semana atong isgutan kung giunsa nato paghingpit ang atong mga buhat o kung unsaon nato pagpugong sa atong mga pamatasan. Mga minahal nga igsuon, karong adlaw atong ipamalandong ang klase nga mga pulong nga angay unta kanunay nga mugula sa atong mga baba. Mga mapuslanon nga pulong sa kamatuoran nga naghatag og grasya ug nagtukod sa uban. Atong gisgutan ang mga pagsugid ni Moises ug Diakono Esteban, mga ehemplo sa gamhanan ug mahigugmaong pagpamulong. Atong isusi usab ang 12 ka espiya ug nakita nato nga ang positibo ug puno nga pagtuos nga mga pagsugid sa makang Josue ug Caleb nga nagdala sa kadaugan. Sa katapusan atong gisusi ang mga pulong nga nagtanom og pagtuo ug naghatag sa kinabuhi. Mga pulong sa ebanghelismo, panimalay nga pagbisita ug pagdasig nga nagdala sa kaluwasan. Ang baba nga makapahimuot sa Dios mao usab ang baba nga naghalad og pag-ampos ug pagdayeg. Sa Esaias Kapitulo 43 versikulo 21, ang katawhan nga akong gimugna alang kanako magadayeg kanako. O ang Salmo Kapitulo 150 versikulo 6, ang tanang may gininhawa magadayeg sa Ginoo. Bisan pa ka sa kalisod, kinahanglan kita magpadayon sa pagdayeg kaniya. Ang Salmo Kapitulo 42 versikulo 5, nganong nagsubo man ako, nganong nag-uol man ako. Saligan ko ang Dios ug daygon ko na usab siya, ang ako magtatabang ug ang akong Dios. Ang pagdayig nagpalig-on sa pagtuo nagdani sa tabang sa Dios. Si David midayig sa Dios bisan pa sa mga kalisdanan nagkinahanglan usab nato sundon kini. Nagpahayag sa iyang kaayo og mga buhat sa pagtuo. Ang Salmo Kapitulo 105 versikulo 2, nagsulti ka nato pag-awit kamo kaniya ipadayag ang tanan niyang kahibulungang buhat. Kung atong himayaon ang Dios ug gisulti ang iyang mga panalangin, mutubag siya sa mas daghang mga buhat. Hinaot nga ang inyong mga baba kanunay mahimong manindot og puno sa kaalam, puno sa pagdayeg, pagpasalamat og mga pulong nga naghatag og kinabuhi. Sa ngalan sa Ginoo, hinaot nga inyong masinati ang kinabuhi di nang imposible mahimong posible ug ang maayo mahimong mas maayo pa. Hinaot nga ang panalangin mosunod kaninyo bisan asa kamo moadto. Amen.